kwarta? Asan na yung kinikanan di ay? Ha? Magigsoon mo? Kuya ako ni Col. Kuya po din ninyo, oy. Ay, liki, nag-order mo may sabay na lang mo kaon sa mo ah. Sige, lingkod mo dito, lingkod mo. Pagulat lang mo dia ha, kaya nag-order pa man mi ha. Okay. Mi, ako na lang gipakaon ng duha ha, kay naluoy mo bukod. Ha? Luhar bitaw na, ilang may kaon ng mga bata, oy. Ha? Ikaw, kapitang mo bayad. Wala ko diya. Lingkod mo na, hulat lang mo ka, nag-order pa mi ha. Kuya, nini mo? Unsay pangalan mo dong? Dudot. Ha? Dudot. Dudot? Ikaw? Ipok. Ipok. Tagasa day mo? Tagasa day mo? Ay, mga yaga-yagaon man siguro mo. Atik-atik raman siya na inyo. Tagasa man mo? Tagaw. Lagi, tagaan na lang tamo kwarta. Ang sama, kaon mo o kwarta? Ha? Kaon. Kaon? Si hulat lang mo dre ha. Nag-order pa mampun mi dito. Ha? Lagi pang gutom gud ay sila di. Dong, di lang ta mag-soft drinks ron ha kay na-short man namang kwarta ba, ha? Tubig lang sa una, may tubig dito ha? Col, ay nga bala ka Col. May 500 si Ricolo. Idugang na lang ni Col. What? Kaya pilapan na ako Col. Sana all. Bonk, bonk.